Usa ka Vihar Express nga puno sa mga pasahero gikan sa lungsod sa Balamban na tumahan og kahoy samtang nagsubay sa Veterans Drive Lahug ning dakbayan sa Sugbo. Ana exclusive report. Maayong pagkasapol ning Vihar sa natumbang punuan sa NED3 tunga sa kalsada. Puno sa mga pasahero ang naasoy van for hire dahil nakasugat og aksidente. Hinoon luwas ang tanan tungod kay sa sangaramang bahin ang bidatog sa sakyanan. Apan dili matukib ang kalisang nining duha ka hamtong nga pasahero naglingkod sa front seat ilabi na dihang niliki ang samin. Abi na nila og katapusan na sa ilang kinabuhi. Nagtuo silang gimilagruhan sila kay tukmong nila sa pagtugbong sa syudad aron moadto sa Basilica del Santo Niño. Pertigid. Wa noon, wa lang. Malamig na nasyak lang. Ang gibati kay kanang nagkuha na ako ba nga nag-crack naman ang kanaging atubangan na sa bildo. Oh. Sus, kahoy na diay nga natumba. Ano yung sus, ang kakulba. Ito, di man may kagawa sa front seat kay nag-aliman ang kanang, front seat may kaming duha. Nya nag-aliman ang kanaging kuan, kanang kahoy. Di maabli. Dito namin sa likod ng agi. Kung ato makita usa ka gabok ang punuan ni dapit sa punuan ni ning lasoy nga kahoy nga tumba matud pas mga mulupyo daan ning nagliki posible nga nisamot ni siya pagka gabok na dihang niuwan kagabi. Hinungdan nga natumba kini mga pasado las 10 ug dire gyud timing kaayo sa Vihar nga niagi dire ni datog. Matod sa driver nga hinay ra ang ilang dagan kay dulhugon man ang kalsada apan wa sila magdahom nga punuan sa kahoy ang makabiktima kanila. Nagdagan man na siya, kadadag tumba ang kahoy. Pila ka bug pasahero nimo? 18. Kumusta ang mga pasahero nimo? Wala may nakakuan sir, okay raman tanan. Nakabog na og kahuot sa trapiko ang nahitabo. Miabot ang makawani sa DPWH nga maoy nihawan sa natumbang kahoy aron makalarga na ang Vihar ug maagian na ang pikas lane sa kalsada. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.